Nindot, di ba? Mao ka na ang hulagway sa mga gilabay na nga plastic nga mga botilya sa mga bottled water. Nahimo na kining tulip garden. Sa paningkamot sa lokal nga panggamhanan sa Lamitan City nga makatabang sa pagmino sa basura ug tungod sa panawagan nga ampingan ang kinaiyahan tunong sa problema sa klima sa tibuok kalibutan. Natukod ang tulip garden ug sa pagkakaron 50,000 ka mga basiyo sa bottled water ang nahimong bulak dinhi sa tulip garden. Matud ni Engineer Raquel Hebionada, ang City Society Organization Chief sa lungsod sa Lamitan. Isang paraan na po siya for waste management ng City Government of Lamitan. Kasi napapansin namin ang dami na namang plastic bottles. Sa isang buwan, nasa mga 2 trucks, 3 trucks, siguro nasa mga 15 cubic ang volume. Ug tungod kay gama sa plastic nga botilya ang mga tulip, kada adlaw imong makita ang mga nindot ug nagkadaiyang kolor sa tulip dinhi sa Barangay Panansangan Ecological Park. Akong gipangutana si Engineer Raquel nganong tulip ang ilang napili. Kasi first and foremost, ang tulip flower kasi is madaling gawin. At saka sa isang bottle, makagawa na tayo ng 2 flower in 1 bottle. So mas madali siyang mapuno. Almost 1 year ang preparations namin dito. Ang first step namin is gumawa muna kami ng design and we let it approve to our former mayor, our late mayor Rosita Furigay. So upon her approval, doon na kami nag-strategize kung paano namin gawin yung ng bamboo sticks and then yung mga cutting ng mga bottles. Usa kada kong pundok sa mga tulips nga lain-lain og kulor nga ginama gamit ang plastic bottles. Gawas niini ang pathway sa maong dapit gihimo. Ug usa sa mga material sa pag-construct niini ang mga gipino-pino nga mga plastic nga container nga gisagol sa balas ug semento. Dunay maayong segregation program ang lungsod sa Lamitan ug ang pagbahin-bahin sa mga basura gikan pa lang sa mga establishmento. Ilan ang gihimong balaod ug tanan kinahanglang mosunod niini. Tungod kay dili mapugngan ang pagdaghan sa plastic bottles, nagplano ang lokal nga panggamhanan nga maghimo og laing tulip garden ug didto na kinihimuon sa matag barangay aron dunay kaakuhan ang mga residente sa pagpadayon sa paghipos sa mga plastic ug aron mapanindot ang ilang komunidad. Grace Alconaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!